Pahumot mo diha, ma'am, sir. Pahumot, humot kaayo. Ma'am, sir. Pahumot. Ay, sir. Sir, basin ganahan ka pahumot. Ay, di lang ko, ma'am. Free testing man pud, sir. Ah, dili lang kay na may daghang pahumot dito sa mua gud, ma'am, kay nya kung pahumot gani, ma'am, kay usa ka tuig to usa mawa usa ka spray, ma'am. Usa ka tuig usa mawa ang baho niya mo karon nagsige gihapon Ah, ko. palagpan mo sa ko ni sir. Ah, sige sir, dili ko magdugay. Ah, sige, ma'am. Pahumot mo, ma'am, sir. Ay, excuse me, mga ma'am. Hi, beautiful ladies. Kasi ganahan mo pahumot. Ay, barato ra jud na. Pre ka ng free testing pod. Testing ka doy. Oh, pwede ra mo testing. Pwede ra mo testing. Sige, testing. Pwede ra jud na testingan gyud. Favorito man nila Oo. mo Eh, testing lang, testing. Pwede ra jud kay. Barato ra jud kay na, ma'am, na. Kagod ni. Pwede po na. Pwede cash, pwede po na utang basta dili lang po mo ang siya. Dili na siya mga original, Mars, no? Original sa intaw na, ma'am. Oy, original, ma'am, di jud ko mamaligya og fake, ma'am. Eh, di lang ko ni bang biyudo. Ma'am, kanang sunod na lang Nya mo na palit. kani murag ganahan jud ko ani pidiliti kay maum ni akong pahumot sa una ko. Ah, sige ma'am, sige, free bitaw na testing. Pero, ma'am, sige, ma'am. Ma'am, sunod na lang may balik mo po kay Ah, salamat Salamat po kayo. pasidig makauyab na taan pahumuta. Ah, sige ma'am, salamat. Salamat, ma'am, sa testing. Kailan jud ako pahumot. Pahumot mo, ma'am, sir. Ay, pahumot, ma'am, sir. Ah, naabot na jud ko sa pinaka-bukid ng lugar. Ah. Bakit gyapon ko kadali og customer, oy? Ano, mapay nagbaba sa luyo. Kinsa man? Baka man jud ko'y halin bisan na lag-usa. Dapat makuha ba na ko ang puta kay nahar ba in taon ni si basta makuha ang puta na ay crypto Korea. Ganahan na ba jud ko sa Korea, oy? Ang tara, naibalay. Basta makadali ko di ari customer. Pahumot! Ay, sir! Sir, excuse me, sir. Ay, ma'am. Sir, basin ganahan ka mo Turbong. tanaw, sir. Ito ba, ma'am? Ah, pasensya na, sir. Ha, basin ganahan ka mo tanaw. Asa na, ma'am? Kini, sir. Unsa na siya, ma'am? Asa ani kining gamay, kining dako. Ay, kinanggamay. Ah, kining gamay pahumot, sir. Ah, nya ka nang dako. Ay, pahumot po, sir. Sir, Nya ka nang Unsa na kanang humot ka na siya, ma'am. asa ani kining gamay o kining dako? Kanang gamay. Ah, humot ni siya, sir. Oh, oh kaning dako. Ay, humot po ni siya, sir. Para sa sanduha humot. Ma'am, pwede testingan, ma'am, kung humot pa. Asa ani, sir, kining gamay o kining dako? Oh. Kining gamay. Ah, testingin, sir. Humot yun, ma'am. Sa ilong mo kung testing. Ay, ingon dito po, sir. Ay, kining dako, ma'am. Ah, kining dako. Ah, testingin, sir. Humot sa da, sir. Humot agad, ma'am. Oy. Oh, ingon dito po, sir, nga humot dito, Ya, sir. tagpila na siya, ma'am. Asa ni, sir, kining gamay o kining dako? Kining dako. Ah, kining dako, 150 ra ni siya, sir. Aw, kanang gamay. Ay, 150 sa gyapon, sir. Ah, pareha sa gid sila og presyo. Aw, bariya nila presyo, Ah, ma'am. pareha sa gid, sir. Ya kanang kuan, ma'am. Kini Kanang- sa pautang. Asa ani, sir, kining gamay, kining dako? Ah, kanang gamay. Ah, pwede kayo, sir. Yan dako. Oh, pwede sa kayo, sir. Uy, pwede ko kay pautang, sir. Asa imo ha, sir? Kining gamay, kining dako. Ay, kanang dili lang sa ako, ma'am. Sir? Dili lang sa ako mo kuwag pahumot, oy. Umukoy uyab gud, ma'am. Ah, kung Nya, klaro, way. nimo, sir, Nya, oy. mogamit ko pahumot, masayang ra, ma'am, kay wa koy uyab, wa koy pahumotan. Basin makauyab na oroy ka, sir. Ay, di lang sa ma'am, oy, kay Pagkaway klaro, wasad nimo, sir. Oy, sige, pag nagpangutana sa gamay og sa dako, na iman-iman di ka mo palit. Unsa man na imo binuang, wala man ko nagbinuang ha. Nanindar ba ko tunarong kog paninda, unsa man mo palit ka dili? Ay di lagi, ma'am, mamugos manuo ka Ay, day. ka mo palit. No. Ka mo palit, ka palit. Palit kayo. Barato ra kini. 150 di pa di mo na makaya sa man. Mapalit ka dili. Kita na Mapalit ka dili. Sakit lagi na siya. Oh, sakit eh kaning gamay, sakit gid ni. Kanang dako. Ang sakit sa kaayo ni ay nagusang ang Usman. Ay, Sa di mo ko palit ka mupalit dili. lagi, ma'am. Palit ka dili. Palit ka dili. Mupalit na oy kay na mabunuog mo gani mo. Ah, asa man ani kining gamay, kining dako? Asa ani? Kana lang gamay, ma'am. Ah, kining gamay. Ah, dira, sir, salamat, sir. 150 ra, sir. Ikaw po sir ba? Papalit man di ka, sir, paabutan pa mo gini mo mabunog ka o awa noon o katilaw noon ka. Na, humot kayo na. ana, makauyab ka ana, sir. Sige.